Ang kuan lang jud, tiyaga lang jud, share man. Dili mo mawalang paglaom. Mabunutan gyapon mo madugayan. Ampo lang jud sa Ginoo. Oh, ikaw kadaghan na ka daog, di ba? Oo, kapila na dyan si Mao, dyan na akong cancer. So, unsa imong gibati nga nakadaog kag itlog? Lipay kay ko, sir. Uy. Nga naman, imong anak, favorito ang itlog? Paborito dyan niya yung itlog si Mao po niya madali matag-adlaw, sir. O wala dyan may abis malang makapahulay kag palit, di ba? Ako ka nagtabang sa mga sir. Grabe na mo ambak ka, sir. Lipay kay ko anak, sir. Dyan ko kato, sir. Na ako mabunot, ma-spray ka gabi. Oo, gani, oo. Nata diri sa kuan sa Regina compound diri doon sa Sida. Oh. Kani nga hotel Sida ni. Oh. So doon sa Brisa. Kaya katudta sa ato ang winner sa itlog. Okay, ato itlog oh. Okay, hatod nato ang itlog sa winner nato nga si Ma'am Marie Claire Pasay. Tanaw na to kung malipay ba sila sa ilahang daog nga itlog. So kauban ako karon si Ma'am Marie Claire Pasay, ang atuang winner sa itlog, isa ka 3 nga itlog. Kasi mong gibati nga kon kadaog ka sa imo hang itlog oh, yang itlog oh, isa ka 3 nga itlog. Ma'am, sa may mong ka-istorya ma'am para pudang uban maka malikuan po, ma-inspire. Ang kuan lang jud, tiyaga lang jud, share man. Dili mo mawalang paglaom. Mabunutan gyapon mo madugayan. Ampo lang jud sa Ginoo. Oh, ikaw kadaghan na ka daog, di ba? Oo, kapila na jud si Mao, jud na akong cancer. So unsa imong gibati nga nakadaog kag itlog? Lipay kay ko, sir. Uy. Nga naman imong anak, favorito ang itlog? Paborito jud niya yung itlog si Mao po niya madali matag-adlaw, sir. O wala jud may abis malang makapahulay kag palit, di ba? Ako ka nagtabang sa mga sir. Grabe na mo ambak ka, sir. Lipay kay ko anak, sir. Wa jud ko kato, sir. Na ako mabunot, ma-spray ka gabi. Oo, gani, oo. Lipay siya kay nabunutan siya, favorito daw siya ang anak ang itlog. Salamat kayo, sir. Sige, ma'am, nakabot ko diri sa kuan sa kita na dito, sir. Gani, papicture. Tihan mo, oy. Kada kuan halos kada live. Sir, ato yung time, sir, na nabunutan ko na kung baan naman. Kado ba ko nabunutan? Oh, gani, nagsunod. Oo. Surti mo Ilang mo. share, sir. Tanang groups. Oh, tanang groups kisira nimo no. Oo. Kasi mga yun. Daghan maka entry. Oh, tingay ko si mo daghan na entry kugihan kay ka. Lagi, sir. Tama ang imong ginabuhat. Tama ang imong ginabuhat. Kamot po ko, sir, para makabugas. Gani, oh. Bugas sa nimo. Kuha naman imong kwarta. Nakuha naman imo ang itlog. Sir, wala din wala, sir. Sir, manggayta sa mga way kapuslanan, di ba? I-share nimo sa imong masilingan, ha? Sultan. Sir, ay, dako na po kayo nagtabang, sir. Gani. Adlaw-adlaw, sir. Kalipay ko nga nakatabang ko nimo. Lagi, sir. Salamat kayo, sir. Gani, oo. Ang sekreto daw, tiyaga lang yun. Share sa tanang page nga, paano mo, member ka. Oo, mo na yung sekreto. Yung ni Ma'am Marie Claire Pasay, ang atuang egg winner. Isa ka 3 nga itlog nga winner. Si Ma'am Marie Claire Pasay. First time siya nakadaog. Nakita na ko si sir. Nalipay siya. Nalipay si Ma'am. Nakita mi personal eh. Oo, nakita niya. Sa TV lang ko niya makita. Sa cellphone lang ko niya makita. Sa Facebook lang. Pero karon personal. Nakita mi dire. Sa Regina Subdivision. Salamat po ko kang ma'am sir sa mga asawa. Ah, sige, ako inon. Salamat po kayo sa dako ka nagtabang sa mo. Katabang, no? Nalipay sa inyo ang ginabuhat, sir. O ba? Gagmay lang, oh. Wala ginagmay. Importante na ina makatabang, no? Oo. Hindi ko na naon, sir. Wala din mga tabi sa kuwan, sir. Way libre no sa panahon karong lisod kayo. Panahon karon na puti pong paita. Oo. So at least wala nakatabang sa mo. Makapahulay na kagpalit og itlog. Oh, kapahulay na din, sir. Mao din sa garan, sir. Gani. Mao din sa garan na mo utangon, sir. Itlog yun. Kimo madadali brato pa pod. Kalira lutoon. So sige, inay mo mga bata ha. Lutuan yung itlog dayon. Salamat kayo, sir. Sige. Congrats. Sige, bye-bye. Ito na ko. Bless. Oh, sige, sir. Sige. Ito na ko. Salamat, sige. sir. Inay mo kasama sa natin. Oh, sige. Hello. Jasper. Oh, mahal, sir. Jasper. Tatski. Naulaw. So ang iyahang bana si Sir Jasper Tatski, bana ni Ma'am Kuan Marie Claire. So sir, congratulations, kadaog na ka. Itlogo first time. Sige. Nalipay kayo. Ano to? Dini mo?
Kana sin ha, naulaw. Naulawon. Sige, sige. Congratulations na. Ana imong itlog. Katod na ako.